Na nagpanood nami paingon nami sa paingon nami sa amuang kuan sa amuang destination nga kung asa dapit ang daghang tuyom. Tuyom. Nara kong anak nagdagsundang. Kay mo ikuhit niya sa tuyom. Ha? Nagalive wala. Wala video ra ni ako ra ning naturay naguna sila. Naguna sila. Init kaayos tanan ang bukid sa Kanlaon. Uy, patakag paspas dahil maigo ko. Init kaayos tanan. Oh my gosh. Nangrasunis pa kanak. Kay daghang hagunoy. Hinay lang. Mao ni yuta nga binilin. Binilin sa among apuhan, amuhang sagkahon. Kay manguha mi og tagom-tagom. Yawa. Kita na ba to ang tuba dirinel? Aligri kayo. Tagay-tagay ba ang tuba? Ano? Uy, nindot to ng tuba nga white color kay wala siya. Ha? Di makapalibang. Oh, dili makakapalibang. Kay ang katong na color, kuan naman gusto siya good. Coloring. Food color. Oh my god. Uy, patag mo dahil ni diri. Patag mo dahil. Kung saan ka, kaysa na yung alam set? Ha? Nga naman siya? Liston. Liston. Natangtang. Init kayo. Sinita ito. Pati initan oh. O, kurente diri kusog dahil. Ay primaryo makabu. Oh. Nay kuryente way problema diri sa bukid. Nay Kan mabutang ka transformer diri. oh. Nay kuan connection sa tubig. Ang among bukid. Nya. Nasa kuryente baho oh. Iti. Para iabuno. Ang among bukid. Patag diri ka. Layo ka istanan. Oh, nindot ni diri balaya no. Apil na ni diri ni Mike. Wala ba na? Wala pa ni. Bitaw magsukod mi sa among yuta. Yuta. Ay, gani nila diri. Magsukod mi sa amuhang yuta kay Dili. binilin sa amuhang ginikanan. Amuhang sukdon kay among tamnan. No. Kay para panahon sa ting gutom na ami anihon. Diret ani Nel. Diret ani ndot mababarog payag. Oh, magpayag jud ko diri ni Mike kay di magsilbig wa kay payag. Kay inighuman nimo og Ato sa ubos pananom. Oh. Mabuhi baboy sa ubos Oo. diha primero kang giurungan. Oo. Para inighuman nimo og pananom, pwede ka makatagpilaw. Kumpay diri pa babaw. Oh, nya ganahan sa kamatog pwede rasad kay bungkungan na to. Oh, dako. Upat ka tag-iya ang dito, upat sad ang ni address. Pa ubos mo dapita padung sa Len, nagdaka sa imong tubig, Len. Dako among yuta nga bahinon oy nya dako kay no. Ting layo ah. Mutangas pamig pito ka bungtod. Pero sige lang. Inana man na. Magantos. Magantos. Para masantos. Ay patakag panghabas na. Kani og sugnod. Ato Joseph. Oh, manguha tag sugnod inigdeng uli. Dagang sugnod jud sa bisa mamutol mo diri gani ho. Kling, ali kling. Pagbuyo man ko yaw. Oh, Chef ali ga ali. Wa na lagi day. Dili paggunit. Na may pansir ko tungod Ali, kay matagma ka. incubate. Ali, gunit. Ali. Sa lalom nga gitagaan man Dili paggunit. Bugas. Nakadawat mo sa saksako. Tunga. Ali ga. Si Judith naghatag pa namo ni si Judith ginabang po. Hala uy, naghambog sa 4 ka kilo.
Dako nagtabang anang 4 ka kilo dito. Nagtuo ka anang higayon na guwa na kay gilungag. Nya katong 4 ka kilo. Taas-taas na itong lahutay. Share blessing ra to ako anoy Mike. Pamahaw, apin mo usa lang ganun kauran la. Kana bang unsay nga anak kung wala pa jud koy gipatrabaho ni Mike, dili ra unta katura kong gas. Daghang nagmahay nga wa matagain ni Mike oy. Ano man? Kay ingam sila nga kami di naluoy bi ako ni Mike ay. Pero ora man kanimo sa pamilya jud. Ang abi nimo katong bugasa nga akong gipanghatag. Ang plano nako sa mga ngahoy ra gito ni Mike. Nya butangan ako og kanang noodles nya karon pag pangumpra ni Junil hoy diri ga nasaag akong pag umangkon. Uy. Naaday mga mangga-mangga diri tayo no? Nadagma. Sige lang kayo mag-order og munay kuan day og magkuan na mga reday ko day ha. Danila? Ha? Runito. Hoy mapandol na silin. Ang sila day ano ang nag-harvest? Sungay. Anak ni Bilet? Oh, Layo pa jud among padulngan. day. Ipas ana lang. Go. Go. Ting. Hello, Ting. Hello. Hello. May pabilin lang ka dito silin. Layo pa. Ting. Hello. Unahan lang pahuway lang sa unahan. Kuan putas mong good Hello. kay kuan. Hello, Ting, eh? Sige kainom tubig Lin. Hello. Sino ni? Ha? Ikaw ni Bek? Hello. Init ka istanan. Nagsabat? Dol na lang. Hello, hello. Wa ang signal ni Mike. Ara si Luteng. Tiyo inita. May gani nagdakog pandong. Dayal mga bata siguro. Hello. Si Luteng ini sa kuan ni Cruz Bacolod. Ang iro man na ni kuan ni Pablia. Day. Hello. King sunod. May gani Lin kay dili man siya tagkason Lin. May nagdayal. Sino sila niya nagdayal sa telepono. Na may gani balay. Ano? Naibalay Lin anak ka lang di mo pahuway Lin. Aw. Mao na na. Mao na ni dire. Mao na day kuno Lin. Nato pa ingon. Aray, palay. Balay now. Balay sa among iyaan. Kay iro day mamaak ra pa kuno ra. Hoy, mamaak ng iro ha. Katkat sa lubi day. Gamay lang pa aka. Oo. Hoy, madasmag. Katkat mo sa lubi. Matuwad ma. Ligri kay na iro. Mamaak ra ba kuno na? Mamaak. Mao lagi. Ang iyang anak ni Philip day igapagputog kahoy day, yang apo. Na bidiri sa balay sa among iyaan. Kanila? Ha? Ang Kay mga ubanan kahoy, mi ang saon na mo pag Ani pagkuan. Violet. Julit nga. Pag iyan niyo ta ba gatong babaw. Si Nino? Ha? Nino? Iro gani bato. Day babuyagan dani nang ningipon di patako gitat nga. Buyag. Buyagan dani tagbag gitat patambal dire. Sige, bye. Bye usa kay na akong anak nga pogi. Please subscribe here my channel. Bye.